Charan! Breastfeeding time! Good morning, everyone! Nako sa balay karon to breastfeed. Say hi to them. Na-dirty na mo hands? Na-dirty na daw yung hands, guys. Muna siya si baby. 1 year kapi na siya, pero nagngipon man siya, so mag-breastfeed yapon siya. O, nagauli ko every morning and sa afternoon. After na ko siya mapa-breastfeed, si nanay na ang magpatulog sa iya. Balik na rin ko sa school. So, guys, para dili kayo ko malarlar, ako i-share sa inyo ang sa akong ginatake no na product. So, dili na ako mapakita kong body kay nag-hovo. Kailangan ta maghubo tanan ini mag-breastfeed ta para si baby maka skin to skin. I take this one every day. So at least 2 capsules. And intra. So, kinahanglan na ito balik sa atong room and mag-tricycle, motor atani, let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pak! Nan ako sa room, guys. And since recess time karon, so sabag yun ang mga estudyante sa sulod, no? So, ako sa nitanggalon ako ang balabal. And then, let's continue kung sa to ang istoryahan kaganina. Nako-share sa inyo, ha? Importante kayo ni siya, ha? Maminaw sa kadali lang. Charot! So, ako na siyang i-share sa ako ang vlog, guys, sa Pain Faith, kung unsa ka-importante ang naatay food supplement. Kaya nagkakaon-taog toxins everyday, mga basura sa ato ang body na naipon, kung pila na ta ka years nag-exist, ni nga na pud kadaghan ang mga toxins nga nasa ato ang lawas. Tungod kay, first of all, ang atong ginakaon, usahay, di na siya healthy foods. Mapalit na lang ito permanente og mga pagkaon sa gawas, labi na ito maka-afford og Jollibee. So, mo na nga kinahanglan, makapoop ta everyday. So, ako, I'm constipated. Katong labi na pagburos na ako. Na ako'y sinusitis and dali ako kapuyon. So, siguro tungod guys, ako ang family na may mga di malikayan, no, na ay mga sitawag ana, mga inheritance na nato ba, namana nato sa ilaha nga mga sakit-sakit, pero dito madawat ana guys. So dapat alagaan nato ato ang self, kay prevention is better than cure. So manang naga-take yung ko ana, kay mura na siya ang panlaban everyday. Wala ko nagakuan og mga mayra-mayra unsa pa nang uban ra. So as a teacher ka pwede jud kaayo, napakapat ka anak nami tigbantay lang kay baby, sinanay rapod na dayon. The rest ng mga trabahoon kami ra ana ni husband nagatabang tinabangay lang ni sa balay. So what keeps me going is of course ang atong mga goals no sa life nga ang atong mga anak ato jung maubanan, God willing ma-extend pa ang atong mga kinabuhi. Naman siya sa Bible nga, children, obey your parents in the Lord, for this is right and this is the first nga sugo nga na I promise nga extend niya ang atong mga kinabuhi. Aside from that, kinahanglan gyud at imano nato atong kaugalingon. And dili man jud maiwasan no nga naalagi tay mga pagkaon nga dili mga healthy, nga di po ta kakaon og fruits kada adlaw og vegetables. So ang Nutria ug ang Intra napanay duha ka product nga kauban, pero ang Nutria nana siya'y daghan kaay nga mga ingredients, no, apil ang Intra 23 na ka-herbs nga makatabang yun sa ato ang lawas. So dili na ko siya nakotason, ako na po siyang i-share sa inyo sa sunod na ako idugang ana. That's it. Bye.